Kapina sa 1.6 bilyones pesos ang kantidad sa dasig Sugbo cards nga naapod-apod sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ngadto sa mga biktima sa bagyong Odette. 361 mil na kadasig Sugbo cards ang naapod-apod na sa Kapitolyo ngadto sa mga totally, severely o partially damaged nga mga panimalay. Lakip na alang sa mga mananagat kansang mga sakayan na guba sa bagyong Odette. Ug aduna pay laing 70 mil kadasig Sugbo cards nga gikatakdang iapod-apod sa Kapitolyo. Hinungdan nga moabot yun og 2 bilyones pesos ang kinatibuk ang ayuda nga mahatag sa Kapitolyo ngadto sa mga biktima sa bagyo. Niadtong Sabado, Pebrero 19, hingpit nang nahuman ang second round sa distribution, diin siyam ka mga lungsod ang nakadawat. Kini naglangkob sa lungsod sa Barili, Dumanhong, Ronda, Alcantara, Mualboal, Badian, Alegria, Malabuyok ug Hinatilan. Dulan sa 52 mil ka cards ang giapod-apod sa mga opisyal sa Kapitolyo, pinanguluhan ni Gobernador Gwen Garcia sa maong adlaw. Sa maong gidaghanon kapin sa 50 mil ka cards ang alang sa mga pamilya kansang mga panimalay kay totally, severely o partially nga nangadaot sa bagyo. 8 mil pesos ang sud sa matag card alang sa totally damaged, 5 mil pesos ang severely damaged ug 3 mil pesos ang partially damaged. Samtang kapin sa 1,000 ka cards ang gihatag alang sa mga mananagat. Ang matag dasig Sugbo card alang kanila adunay sud nga 2,000 pesos ug nakadawat usab sila og libre nga marine plywood alang sa kasko ug lawas sa ilang himuon nga sakayan, marine epoxy ug bronze nga lansang. Tungod sa kadaghan sa cards nga giapod-apod ug sa kadaghan sa lungsod nga gibisita, ngit-ngit na sa dihang naabot ang gobernador sa katapusang lungsod nga iyang gibisita, ang lungsod sa Hinatilan. Apan bisan kung gabi na, ang gobernador gisugat sa bagang duot sa katawhan nga puno sa pahiyom ug kalipay. Matod sa gobernador nga ang mga pahiyom nga misugat kaniya nakapawagtang sa kakapoy nga iyang gibati. Matod niya nga kini mooy nagsilbi niyang vitamins ug sa makausa pa, siya ni pasalig nga dili gayud niya talikdan ug pasagdan ang mga Sugboanon. O kining inyong gipili sa papili man kog gobernador atong 2019. Anay, dili gid mahimong motalikod ko sa akong obligasyon. Panahon nga ang katawhan sa Sugbo nagkinahanglan og tabang niya gayud kanunay si Gwen Garcia. Giklaro usab sa gobernador nga walay pili ang pagpanghatag sa maong dasig Sugbo cards ug gani klaro ang pamaagi niini. Yaw-yaw ng inyong mga kauban diha sa barangay na wala paapil ay naku ninyo dili na nagyod akong sa kay wa man gyapon namong lista. Ug sao man nato kay i-encode pa na. Ug unya pagkahuman ni ana i-laminate pa na. Tulo na kang opisina karon sa Kapitolyo nagtabang kay sayod mo dili lang kani ang among himuan. Ang bagyong Odette miigo usab sa laing mga probinsya, diin ubay-ubay usab ang mga biktima. Apan bugtong ang lalawigan sa Sugbo lamang, ubos sa liderato ni Gobernador Gwen Garcia ang adunay programa nga sama niini. Nga matud pa sa mga mayor ug uban pang opisyales, mooy nagsilbi nilang kusog sa panahon nga wala sila makahibaw kung unsaon pagbarog, pagbalik. Si Governor Gwen kita magyud mo ni bisita dayon. Ug naa dayoy gitunol nga panggasolina, pangkaon kay wala baya toy bangko. Walay kwarta ang munisipyo. Ang mayor wala poy makuot. So in ana naghatag og paglaom, naghatag og kadasig nga atong gobernador. Kaning dasig guard mo kani ang makadasig sama sa paghuman sa bagyo, dasig kaayo ang ato ang gobernadora may kapila na taon niyang tuyo sa tibuok lalawigan dili lang sa ato ang lungsod. So Gob, I salute you. Without you, Gob, ang Gob asking. Idol beauty ka sa imuhang pagservisyo, sincero, ug sakripisyo sa ato ang probinsya. Alimana niya pagbisita kuman sa super typhoon. Mga ang si Governor Gwen may tinuray gud nga inahan sa probinsya. Kabalik-balik gud diri siyang mga anak
para makabangon atong lungsod, makabangon ang mga hinatilanon o makabarog atong mga guba nga kanang balay human sa super typhoon o sa pandemya. Governor, ang imong kadasig sa imong panerbisyo mao say nakahatag og kadasig namong mga Sugboanon nga makabarog bisan pa man sa unsang kalisod. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.